Praise the Lord, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi na mga igsoon, maunapod ni ang gabi lang kanato nga kita magtuon sa pulong sa Dios o um, mag-guide sa Ginoo. Salamat kayo music team sa mga pag-guide. Salamat kayo sa inyong pagpagamit sa tungbuhin ng Dios o karong gabi na magpadayon ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo before ta magtuon ato na ta sa ato ang mga pag-ampo. Okay, hallelujah Lord, salamat God. Nining matahong nga kagabion Ginoo nga gihatag alang kanamo God. Usa ka gabi nga kami magtuon usab sa imong pulong. Kaya ang imong pulong mao man ang pagkaon sa among espirituhan nga bahin Ginoo. Salamat Lord sa imong mga pinasahi nga pagpadayag karong gabi una sa among taliwala sa matag sa Ginoo. Salamat Lord sa imong tabang. Salamat Holy Spirit sa imong pag-ablis ang mga kasing-kasing gunahuna mahimo kining tabuno nga maayong katamnan sa imong mga pulong ug ang imong pulong moturok og mamunga sa among mga kinabuhi amo kining gisalig ganahan kanimo amo kay gipasalamatan pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Praise God. Hallelujah. Ug karon gabiyon ng mga igsoon, before ta moadto sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili ato kalimtan ang ato ang church declaration. Kanunay gyud nato ning ideklara igsoon tungod kay gikan ni sa pulong sa Ginoo ug ato ning kaunon, ato ning i-meditate, ato ning i-matter sa atong mga baba tungod kay kinigahom alang kanato. Okay? Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Salamat mga igsoon sa inyong pagdeklara ni Ana. I know and I believe nga mubunga na sa inyong kinabuhi as you believe, you trust the Word of God. Amen. O di ta magalangan igsoon ato ta sa atong foundation text karong gabi na sa atong pagtuon katong tuhaon diha si Jeremiah or Jeremias kapitulo 17 bersikulo 5 hangtod sa 8. Ang pulong sa Dios nagaingon siya, mingong paghayad ang Ginoo. Panghimarauton ko ang tao nga mobiya kanako ug musalig sa tao nga mulig-on kaniya. Mahisama siya sa tanom sa kamingawan nga dili molambo. Magapuyo siya sa mamala ug asinon nga yuta diin walay nagapuyo. Apan bulahan ang tao nga nagasalig ug nagalaom kanako. Mahisama siya sa kahoy nga gitanom sa daplin sa sapa kan sa mga gamot nakaabot sa tubig. Kini nga kahoy dili mahadlok ni mabalaka kung maabot ang ting-init o taas ka hulaw. Ang iyang mga dahon kanunay lunhaw ug walay puas ang iyang pagpamunga. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong igsoon. Amen. Praise God. Karong gabi una mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Ginoo ug ato ang tema nga atong paghisgutan is mo ni siyang ginaingon nga piliya ang usa ka pinaburan nga side sa imong kinabuhi. Amen? It's a ganahan ani igsoon nga atong pilion ang usa ka linya or usa ka area sa atong kinabuhi nga ang pagkapinaburan. Ilabi na karon sa atong tuig nga tema nga the year of anointing, then to break the power to break the works of the enemies. Igsoon sa atong kinabuhi as Christian, ato ni siyang makuha ag base sa atong kinabuhi og tinta may mong magmadaogon kung imo ginatuuhan nga ang anointing sa Ginoo naa diha sa imong kinabuhi ug aduna kay kakayanan nga mahimo kang mabungahon magmadaogon ug imo na ginahawiran tungod kay kana nga side igsoon nata diha sa kamot sa Ginoo wala ta dinhi sa kalibutan igsoon. Amen. Praise God. Dinhi sa kalibutan dili ka makakita og tinuod nga paglaom ug kalinaw. Amen? Tinuod ba? Tinuod yung kina igsoon. Dili ka makakuha ni ana
kung wala ka sa kamot sa Ginoo. Nga naman, tungod kay ang pagkawalay paglaom o kamatayon, mao ang giprograma sa kaaway sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tao dinhi sa kalibutan. Kaya kung yung tan-an ang John 10:10, siya, miyan ni Satanas sa kalibutan na sa paglaglag, pagkawat, o pagpatay. Kung yung tan-an diha, kalaglagan jud ang umingon ka ba nga, naa ka sa kalibutan nagasalig, kung naa ka sa kalibutan nagasunod. Kung ang imong gipili kining mga pamaagi sa kalibutan, dili ka makaangkon og tinuod nga paglaom o kalinaw sa kinabuhi. Tungod kay ang kining kalibutan na ang matod pa sa pulong sa Ginoo nga ang nagahari ning kalibutan na mao magyud si Satanas ug ang iyaha paglaglag, pagkawat o pagpatay. Apan si Kristo mianhi aron makabaton tag kinabuhi nga madagayaon. Muna, ikaw mismo igsuon ang mupili sa kung unsa nga side sa imong kinabuhi as Christian, kung imong tuuhan as sa imong saligan, diri ba ka sa saad sa Ginoo or diri ba ka sa pamaagi sa kalibutan. Unang atong i-position natong kaugalingon diha sa finished work ni Jesus, agi sa atong pagtuo aron masertian nato ang supernatural favor sa Ginoo taliwala sa mga katalagman nga posibleng moabot sa kalibutan ikson. Amen? Kung imong tan-aw diri sa kalibutan karon daghan mga kasinatian sa kinabuhi, daghang mga balita ato nakita nga naikamatay, bagyo, nailinog, mga sakit, mga balatian, bisag unsa na lang gid hitabo, bisag unsa na lang gid buhaton ni Satanas tungod kay lagi si Satanas man ang hari nini kalibutan na. Nya, duha lang gid ka side, left and right, ug sa ato ang kamot pa o sa part sa lawas, ug di po sa kalibutan nga side o sa Ginoo nga side. Kung naa ka sa Ginoo nga side, protektado ka. Pero naa ka sa kalibutan nga side, salig ka sa mga pamaagi sa kalibutan, luoy kay kaigsoon. Munang, kung naa ka sa Ginoo, ingon pa ang Salmo 91:7 hangtod sa 8, kaya siya, bisan linibo pa ka mga tao ang mga matay sa imong palibot, ikaw dili mo unsa. May tan-aon diri ba? Sa tanang mga tao nga nagatuo ug nagsalig sa atong buhi nga Dios, walay si bisan kinsa nga makahilabot kanimo. Laliman ka, lilibo ka pa ka mga tao nga mga matay sa imong palibot, ikaw dili mo unsa. Verse 8 siya, makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tao. Kung imong gipili ang usa ka area sa imong kinabuhi nga mosalig sa atong buhi nga Dios, muhawid sa iyahang mga saad sa imong kinabuhi ug imong ginatuuhan, imong ginabutan, gina-apply sa imong kasing-kasing una kung unsa ang mga plano, mga saad sa Ginoo. Labi na karong tuigan ha. Mo ni ang atong tuig sa anointing. Naa sa imuha ba ang kining kakayanan nga gihatag sa Ginoo nga mupildi sa kaaway, mudaog sa tanang gubat, sa pagpakigubat dining kalibutan na tungod kay naa kay Dios, naay anointing, naay power nga gihatag ang Dios sa imuha. Okay, mahimo lang magmadaugon ang usa ka Kristohanon kung nagatuo ug nagasalig siya sa atong buhi nga Dios. Diya, makita mo na lang kung unsaon pagsilot ang daotang mga tao. Amen? Praise God. Ang kalibutan, musinati ug dili maayong mga panghitabo. Kaya nga naman, kay si Satanas man ang naghari ng kalibutan na. Kaya mga plano ni Satanas, puros man kadaot. Kung imong tan-aw na Exodus, sa panahon ni Moses, Exodus chapter 11, verse 4-7, and siya, busa maingon si Moses sa hari, mao kini ang giingon sa Ginoo, kato na ni pag-abot sa gusto sa Ginoo nga pagawson ang mga Israelita gikan sa Ehipto, apan nagmagahi man ang hari sa Ehipto. Dili man gid nila dayong buhian ang mga Israelinhon, munang daghang mga kamatay nagkahitabo dito, daghang mga problema nagkahitabo, mga katalagman nagkahitabo silang kinabuhi.
Siya, mulabay ako sa Ehipto. As tibuok Ehipto sa tungang gabi, ug mga matay ang tanang kamugulangang anak nga lalaki sa Ehipto. Kani nga higayon, mo ni ang higayon nga grabe ang kasinatian sa mga Ehiptohanon. Siya, gikan sa kamugulangan sa hari nga mao ang mupuli sa iyang trono hangtod ngadto sa kamagulangan sa pinakaubos nga ulipong babae. Lakip ang tanang unang laki nga anak sa kahayupan, mga matay usab. Kung imo tan-awon diri sa nahitabo sa Israelino sa mga Ehiptohanon igsoon, dili lang kay ang mga tao nga mga panganay ang namatay, kundi ang mga panganay usab sa mga kahayupan niadtong panahon na nangamatay tungod sa pagkagahi sa ulo sa hari sa Ehipto nga ilaong dapat pagawson ang mga Israelinon. Apan kining tanan igsoon adunay katuyuan aron ipakita sa tibuok kalibutan ug ganhi kanato igsoon kung unsa ka mahigugmaon ug kamaayo ang atong buhi nga Dios. Ang mga tawo nga nagpili sa usa ka side nga nagasalig ug nagatuo sa atong buhi nga Dios sama sa mga Israelinhon, nakasinati sila nga wala sila maunsa sa kamatay nga nagakahitabo didto sa Ehipto igsoon sa panahon sa nining moong katalagman nga niabot sa ilang kinabuhi. Diya, madunggan ang pagminatay ug hilak sa tibuok Ehipto nga wala pagayud sukad mahitabo. Laliman ka, ang tanang kamugulangang anak, tanang kamugulangang mga kahayupan nangamatay niadtong panahon na. Busa nagminatay sa pagtiyabaw ang mga katawhan dito sa Ehiptohanon ni ining maong panahon na igsoon tungod sa ilang pagkagahi sa ilang ulo nga gusto lang sa Ginoong ipagawas ang mga katauhan sa Israel. Praise God. Ay siya og dili na gayud mahitabo pa pag-usab. Nga naman igsoon. Nga naman di naman to mahitabo pag-usab. Tungod kay kung sa ilang panahon katong mga tao mga Israelinhon nga adunay dugo sa ilang doorpost, di na gyud na siya mahitabo tungod kay kita karon igsoon ang dugo ni Kristo iyang giula dito sa cross maoy nag-cover sa atoa, maoy nagprotekta sa atoa aron si bisan kinsa nga moplano og dautan sa atoa dili makadaog, dili makalahutay tungod kay gitabunan ka sa gamhanang dugo ni Kristo igsoon. In verse 7, ay siya, apan sa himutangan sa mga Israelinhon, may kalinaw, bisan usig sa iro, walay madunggan. Nining pagiha, mahibaluan ninyo nga lahi ang pagtagad sa Ginoo sa mga Israelinhon kaysa sa mga Ehiptohanon. Kung imong tan-ang kining duha ka sitwasyon sa Ehipto ni atong panahon na igsoon, ang mga tao dito sa Ehipto, grabe ang kamatay, grabe ang pagtiyabaw sa hinilakay, grabe ang kagubot, grabe ang kabanha. Apan ang mga anak sa Ginoo, ang mga tao nga gipili sa Ginoo, ang mga tao nga gipakamatyan og Ginoo, ang gimahal sa Ginoo pag-ayo, matud pa niya, bisan usig sa iro, walay madunggan. Siya, ining pagiha, mahibaluan ninyo nga lahi ang pagtagad sa Ginoo sa mga Israelinhon kaysa mga Ehiptohanon. Kung imong tan-awon igsoon, sa imong kinabuhi karon as Kristohanon, siguro mo abot sa imong huna ang pagduha-duha, moabot sa imong huna ang pagkabalaka, tungod kay naa kay mga nadunggan nga mga kasinatian sa kinabuhi nga murabag makaingon kang murag apil man ko, murabag apektado ko. Pero igsoon, kung imong ginasalig sa Ginoo, pasagdai lang na sila. Kay matod pa sa atong ibasa sa Psalms 91 kaganina, sa imong palibot nilibo ang mga matay. Apan, makita mo kung unsa ang pagabuhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Niini sa panahon sa Ehipto igsoon, makita nimo ang dako kay kalainan. Munang kinadasig ko ikaw, kina-challenge ko ikaw nga magpabilin ta diri sa usa ka linya, sa usa ka side sa kinabuhi nga nagasalig, nagatuo, nagatuman, naga-apply sa kung unsa itong nadunggan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Amen? Kung ikaw, kung tuuhan nimo ang iyang pulong o kanang iyang gibuhat para sa imuha, kanang gibuhat ni Kristo alang kanimo katong gibuhat dito sa cross more than 2,000 years ago.
Kung imo tong ginatuohan, gina-apply sa imong kinabuhi, mo gina-practice sa imong kaugalingon igsoon, matod pa sa pulong sa Ginoo, ay lahi ka sa Ginoo, gikan sa kamatayon ug katalagman nga masinatian sa katawhan sa kalibutan. Kung imo tan-awon Exodus chapter 9 verse 4 to 6 ingon sa diha. Verse 4, siya, apan ipakita ko ang kalainan sa akong pagtagad sa kahayupan sa mga Israelinon ug sa kahayupan sa mga Ehiptohanon. Muni ang kalainan igsoon sa mga tao nga nagsalig sa pamaagi sa kalibutan ug nagsalig sa pamaagi sa Ginoo. Ayan siya, walay mga matay sa mga kahayupan sa mga Israelinon. Sa gipahibalo sa Ginoo nga himuon niya kini pagkasunod adlaw. Tuod man, gihimo gayud niya kini, nangamatay ang tanang mga kahayupan sa mga Ehiptohanon. Apan, wala gayoy namatay sa mga kahayupan sa mga Israelinon. Nitong panahon na igsoon, nakasinati ang mga Israelita og pabor, protection, kalinaw, o kalipay sa kasing-kasing kunahuna sa mga Israelinon sa una, tungod sa ilang pagtuo sa tungguhing ni Dios. Tungod sa saas sa Ginoo gikan kang Abraham, Isaac ug kang Jacob, gikan sa pagkamaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi, wala ug wala gipasagdan sa Ginoo ang iyang mga katawhan igsoon. Makita nimo diri ang kadaugan, makita nimo diri ang kalinaw, makita nimo diri ang mga panalangin, makita nimo ang pabor nga gikan sa atong buhi nga Dios. Munang nindot kaayo kung magpabilin ta ug atong pilion ang usa ka side sa kinabuhi nga ang pagkapinapuran. Amen? Ang Dios maghimo og kalainan. Gikan sa katawhan sa kalibutan ngadto sa iyang katawhan. Sama sa nahitabo kang Ruth, kay ubang tan-awon ang kinabuhi ni Ruth. Diha sa Ruth chapter 2 verse 16 to 17. Kung imong tan-awon diha, mao ni ang panahon nga si Ruth namatay naman ang bana ni Ruth o ning kuyog na siya sa iyang ugangan nga si Naomi. O si Naomi, gusto niya mubalik sa iyang mga kaliwat o ningkuyog si Ruth sa iya. Okay? O makita nato diri sa istorya ni Ruth nga naagi pabor nga gikan sa tunggoy ni Dios. In verse 15 ano siya, sa iyang mitindog na si Ruth, aron manghagdaw pag-usab, giingnan ni Boaz ang iyang mga tao. Bisan maghagdaw pa si Ruth doon sa mga binugkos nga mga uhay, ayan ninyo siya pakaulawi. Igsoon, sa atong kinabuhi as Christian, kita ang mga tao nga nagatuo sa atong buhi nga Dios, nagasalig sa atong buhi nga Dios. Makita nato ang kalainan nga pagabuhaton sa Dios sa atong kinabuhi karon. In this year 2023, year of the anointing, dako kaayo ang pagkabuhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi as you believe the word of God, as you trust sa iyang mga saan alang diha kanimo. Adunay kalainan, adunay pabor. Kung imong tan-an kini si Boaz nagsimbolo kani kang Kristo. Sa tanan natong buhaton igsoon, naay pabor nga gikan sa tuong buhi nga Dios. Ingon siya sa verse 16 siya, kuhain hinuon ninyo siya og mga uhay gikan sa mga binugkos ug ibilin alang kaniya ug ayaw ninyo siya badlunga. Okay. Ni mga pahitabo sa tong kinabuhi karon nga ang Dios ang mangitag pamaagi nga kung mo magtan-aw sa kalibutan, makaingon ka ba nga dili maayo, pero ang Dios ang mangitag pamaagi para sa imong kaayuhan, para sa imong pabor. Para bag butang nato sa project imbes kay hapit na to makuha sa uban apan niabot ka ang pabor niya atag sa imuha tungod kay anak ka sa Ginoo. Amen. Verse 17 siya, busa nang hagdaw si Ruth sa mga uhay hangtod sa pagsalop sa adlaw ug sa dihang nagdiok na niya ang iyang nahagdaw nga barley, mga tunga kini sa sako. Kung imong tan-an ang tunga sa sako igsoon, daghan na kay na siya nga panalangin alang sa mga nakapanghagdaw diha katong nakapuyo og basakan. Kung sa isa ka adlaw nimo makapanghagdaw ka og tunga sa sako nga giniok, daghan na kaayo na siya igsoon. Kung imong tan-ahon dinhi, makita nimo nga ang pabor sa Ginoo katong mga tao nga wala kay naka asinati ni anang pagpanghagdaw, dili kaayo mo makarelate, pero kami nga
nakasinati mi ana unsa ang kakapoy sa pagpanghagdaw, unsa ang imong bation, labi na og istrikto ang imong gihagdawan nga basakan makita nimo nga gamay kay kag makuha, init pa kaayo, pero sa kinabuhi ni Ruth igsoon makita nato ang pabor nagikan sa atong buhing nga Dios. Munang pilion nato ang usa ka side nga ana ang pabor sa Ginoo sa atong kinabuhi in this year igsoon. Amen. Kay ang mga tao nga naa ang pabor sa Ginoo, naa nagasalig sa Ginoo, kay matod pa sa Matthew 12:30 siya ang dili mo dapi kanako, bato kanako. O ang dili mo tabang kanako sa pagtigom sa mga tao sa Dios nagapatibulaag lang. Kay matanawon dinhi ang tanan mutuo sa Ginoo, mudapi sa Ginoo. Apan ang tanan nga dili mo salig sa Ginoo, dili mo mutuo sa Ginoo, nagbuhat lang og mga butang nga dili gikahimutan sa atong buhi nga Dios. Amen. Igsoon sa atong pagkakristohanon, sa atong pagkamagtotoo, atong pilion ang usa ka side sa kinabuhi nga ana ang pabor sa Dios kay nga naman tungod kay anaa ang Dios o naa diha ang tinuod nga kadaugan. Kay nga naman kung naa ang Dios uban kanimo, matod pa si Deuteronomio kapitulo 20 bersikulo 4 siya kay Ginoo nga inyong Dios magauban kaninyo, makigira siya alang kaninyo, batok sa inyong mga kaaway o padaugon niya kamo. Okay. Karong tuig kay igsoon, magpabilin ta sa usa ka side sa kinabuhi uban ang pabor sa Ginoo. Kay nga naman, ang Dios magauban ka nato, ang Dios makigira alang ka nato, batok sa atong mga kaaway, ug ang Dios mao'y magpadaog ka nato sa man imong kasinatian sa kinabuhi, sa man imong naagian. Igsoon ang Dios maghatag sa imong kadaugan. Ang Salmo 3:8 ingon sa Dios, ikaw Ginoo ang nagaluwas ug nagapanalangin sa imong mga katauhan. Naa diha sa Ginoo ang kaluwasan, naa diha sa Ginoo ang panalangin. Unsa may imong gikinahanglan, naa diha sa Ginoo. Munang walay rason nga dili ka mo pabilin sa usa ka side nga ang pabor sa atong buhi nga Dios. Dili ka na magsalig sa pamaagi sa kalibutan, kundi magsalig na ka sa pamaagi sa Ginoo. Praise God. Amen. Kung imo pagyutan-an ang 2 Korinto 2:14 siya, si Kristo ang nagparada kanato ngadto sa kadaugan. Grabe kanindot no. Yung tanawon diha siya, salamat sa Dios kay kanunay siya nga nagauna kanato sa parada sa pagdaog. Ibuhat niya kini tungod kay anaa na kita kang Kristo sama sa pahumot. Gigamit niya kami sa pagpaila kaninyo sa bisan asang lugar. Okay. Kung imo tan-awon diri igsoon, kinsa ang nagauna kanato sa parada? Si Kristo. Siya ang nagbayad. More than 2,000 years ago, wala pa tanataw. Si Kristo na ang nagbayad alang kanimo. Alang sa imong kadaugan. Wala pa kanataw. Iyahan ang giparada dito. Dito ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Ang imong kadaugan nga ikaw magmadaugon sa diha nga imong pilion ang usa ka side sa imong kinabuhi nga naa ang pabor ug naa ang Dios nga imong gisaligan ug imong gituohan sa imong kinabuhi igsoon. O kini iyang gibuhat nga naman tungod kay naa ka kang Kristo. Tungod kay gipili o gitawag ka sa Ginoo. Gitawag ka, gimatarong ka, o ihakang pasidunggan kung imong tan-aw ang Romans. Igsoon, ang Ginoo ba kung imong tan-aw wala gyoy makatupong sa ihang mga pamaagi sa atong kinabuhi. Siya lang gyud ang makabuhat sa mga ingon aning butang, mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kanang atong pilion ang usa ka area sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi manggod na amo gud ning tinatawag nato pagduha-duha o kanibang pagkawalay paglaom, pagduha-duha, kabalaka, upan sa atong usa ka side sa atong kinabuhi na ingon sa tuwa, ayaw kabalaka na kay na ako uban sa imo. Una kung imo isalig sa Ginoo ang tanan nimong gikinahanglan, ang tanan nimong kabalaka, mga problema sa kinabuhi, ang Dios ang mangitag pamaagi alang kanimo. Kung imo tan-aw sa gi-share ni Pastor Dixter atong last Wednesday, ayun siya,
ang ihang topic yun kanang Matthew 6:33 siya. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. All these things, all these lesser things shall be added unto you. Igsoon, ang sa sekreto lang, una ko na to ang Ginoo. Then, pananggutang imong ginapangandoy sa imong kinabuhi. Kung magbaba ka niyang verses, ngayon siya, giyati man ganis Ginoo ang lily of valleys, nga grabe, wala sila nagtanong, wala sila naningkamot. Bisan si King Solomon, wala gani nakasuot sama sa kaanindot o kaanyag sa ilang mga bulak. Yung tanawon si King Solomon ang pinakanato, pero wala siya nakasinati nga makasuot siya sa kung unsa ang kaanindot sa mga bulak sa lilis of valleys. Amen? Munang atong itagana sa Ginoo tanan, atong pilion karong tuiga, mao gini ang tuig nga the year of anointing to break the works of the enemies. Igsoon, naa diri ang sekreto. Sa diha nga imo nang hawiran sa imong kinabuhi, sa diha nga imo nang tuuhan, imo nang ma-enjoy. Ako bilang balik-balik ko igsoon. Kaya ang atong yearly nga tema mo manifest lang na sa imong sa diha nga imong tuuhan ug imong i-practice ang imong kaugalingon sa kung unsa ang atoang tema kada tuig igsoon. Amen? Praise God. O kabaludjit ko nga ang Ginoo gyud ang nagapamuhat. Kabaludjit ko nga ang balang espiritu mag-aabli kina sa inyong kasing-kasing o nang huna o magtudlo sa inyo sa kung unsa ang angayan atong sundon, haton, pag-practice adlaw-adlaw sa itong kinabuhi kay siya man ang masayon sa kung unsa ang insakto kung sa imong padulungan igsoon. Amen? Hallelujah! Magapadayon tayo igsoon, natutas sa atong communion. Di na magdugay. Sa itong nanay bread, ha? Kina-encourage na mo nga mag-take o communion tungod kay dako kining kabulahanan alang kanato. Kinatong gibuhat igsoon dili ni alang sa kaayuhan sa Ginoo, kundi alang ni sa atong kaayuhan. Tungod kay sa atong pag-celebrate sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, ngunaan ninyo, gimantala na to ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Naay gahom diha igsoon, naay release, naay kaayuhan sa imong mga ginapangandoy sa kinabuhi. Amen? Magabayot sa atong mga bread. Sa gabi, kabidihan si Jesus, mikuha sa tinapay, ug nagpasalamat siya sa Dios ug giya kining gikas iyang gihatag siya matinon ug paingon siya kining pan nagsimbolo sa akong lawas sa mga nag-antos sa sakripisyo lang kaninyo. Bata kini lang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa inyo. Lawas ka kining sakripisyo dito ibabaw sa cross. Ay mga lawas mga nag-antos tanang mga labot kasakitan, so that by your stripes we are healed. Salamat Lord. And kasi po in verse 17, kung sa kakaroon, mausap kami. Lord Jesus, nagpuyo ka nga malagayaon, so are we in this world. Nagpuyo kang walay balatian, so are we in this world. Nagpuyo kang malinawon, malipayon, so are we in this world. Nagpuyo kang matarong, so are we in this world. Lord, we honor you, God. We exalt your name in Jesus' name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayon na ito ang kupa. Sa mga gabi, nagabadihan si Jesus, may kuha sa kupa. Huwag nagpasalamat siya sa Diyos, o ihatag siya matino na nagmingon siya, kini ang kupa, nga nagsumbulo sa akong dugo, na may nagdala sa pag-ong, nga kubinanting nga walay katapusan, buhata kini, kala sa paghandong kanako. Kaya sa matagkaon, sa matang inom ninyo ni ini, inyong gibantala ang kamatayan ni Kristo, hangtod siya pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo, God, imong giula dito sa cross Calvario. Ang dugo nga nagpasaylo sa among mga sala gikan sa pagkabata karon kanto sa balik ka. Ang dugo nga naghimo kanamong angayan nga pasulod sa gingharian sa langit. Ang dugo nga nag-abli sa bag-ong agianan padulong sa trono sa grasya aron kami makaduol diya sa trono sa grasya ug among maangkon ang grasya nga among kinahanglan sa panahon nga kami magkinahanglan. Salamat Lord Jesus. Dahil sa imong dugo, nagdakay dahil mga kaayuhan, mga panalangin sa imong katawan. That's why karong giuna, amo ka nang ginadeklara, ginaklaim sa among kinabuhi, nga ka na, ang mga kaayuhan ka na mga panalangin, magamanifesta na sa among kinabuhi. We honor you in Jesus' name. Let us drink the wine and some blessings to God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Hallelujah.
Thank you God. Salamat Lord karong gabi na Ginoo. Salamat Lord sa kalampusan sa buhaton. Salamat Lord sa imong mga pulong. Salamat God sa imong mga katawhan nga ikaw nagabisita, nagaligpon, nagaprovide sa lang pagkinahanglan, nagaayo sa mga naibalatian, nagacomfort God. Heavenly Father, I pray for Pastor ni God, Ricketson, Juan Yanni, salamat Lord sa pagkikuban kanila, salamat Lord sa paggamit kanila, salamat Lord sa kaayuhan, maing panglawas, provision, financial, physical, and spiritual. Salamat Lord sa paggamit kay Pastor ni God para sa pamilya sa inyo Covenant in Christ, alang sa kalambuan sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat Lord sa kinabuhi Yanni, ngayong part ng Father. Lord, your will be done, Lord, para sa kinabuhi. Pastor Dexter, Star ni my God. Salamat Lord. Heaven Lord, ang pamilya sa inyo Covenant in Christ, gikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, sa mga elders, Lord, sa mga hamtong God, nag-a-attend sa church, sa pamilya sa inyo Covenant in Christ. Salamat Lord, sa iyong pagpakikuban, pagpanalangin God, even Lord, ka place, we continue Lord, to claim that place belongs to you Covenant in Christ, Father. Salamat Lord, sa iyong pagkamaayo, even Father, nasa sa Israel, Lord, we declare blessings, shalom, salvation, God, protection, Lord. Lord, ang nasa sa Pilipinas God, our President, our Vice President, salamat Lord, sa iyong pagpanalangin kanila, pagprotekta kanila, ang pagluwas kanila, Ginoo, salamat sa wisdom, Lord, alang Lord sa pagprotect sa nasa sa Pilipinas, Father, salamat Lord, and we are here in Davao, Father, salamat Lord sa knowledge and wisdom, salamat Lord sa salvation, sa protection sa ilang kinabuhi, Father, salamat Lord, ang matagos na Ginoo, tanang dumala sa nasod, ikan sa pinakataas, at sa pinakababa, kaluwasan, kaya pag-abot nila, Father. Salamat Lord sa pagkamaayo, Heavenly Father, sa mga katauhan ng source of income, dito sa trabaho, makaumahan, kahiyupan. Salamat Lord sa mga projects, ikaw nagpapanalangin God. O salamat Lord sa mga katauhan, Ginoo, ikaw nagaligpon, ikaw nagpapanalangin, Father. Salamat Lord sa mga mga walang glubad, kita-kita ni mga naglawa God, alang sa pagdahi, pagsimba ka na, O Lord, nakita-kita ni Lord, yung malabayon, uban sa dagkong mga karaugan, Ginoo, yung ginabubo sa mga God, yung tibok si Mana, Father. Salamat Lord, ang dungog, og himaya ikan karon hangtod sa walay katapusan imuha lang gid Lord Jesus, walay angayan nga muilog ni ini, walay angayan hatagan ni ini kung dili ikaw lamang, tungod kay ikaw ang takos, ikaw ang nagbayad, ikaw ang nahimong sakripisyo alang kanamo tanan. Inay kami unta ang sakripisyo, but Lord, tungod sa imong dakong gugmang nga kanamo God, imong gipadala ang imong bugtong anak alang kanamo, tungod sa imong dakong gugma, tungod sa imong pagkamaayo ug pagkamahigugma ang kanamo. We honor you, we exalt your name. In the mighty name of Jesus we pray. Amen o Amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay ni ining maong buluhaton alang sa pagtuon sa pulong sa itong buhing ng Diyos o makita-kita ta, maglawa alas 9, 10 ang ato ang devotional, 9:30 magsugod na ato ang praise and worship to na sa walig. So, bye-bye, God bless, kita-kita ta. Shalom.